Panglao Aluna Suites. This is our room. Isang king size bed. Side by side single beds. Diba? Ang lawak. Tapos, CR. Oh. Apat din. Malawak ang ano. Wala. Sudlan pa na nimo. So, asa naman mo? Maligo mo? Ikaw. Sige na. Brush good. See? Maligo daw sila. Oh, sige na. Oh, ano? Shower sa muna diha, oh. Tapos may mata lagi, oh. Tayo short. Ano sa day na? Short na na. Pagligo man na. Oh, pag shower sa mo diha. Bukod ka na maglangay. 1, 2, 3, go! Kisi! Pelde. Nahumanog kanang swimming, panggutom na. Mga batang yagit. Adtos choy. Oh. Okay. Lang na, ngit pa na kay Gapan. Andito na po ako. Ha? Paputunan ba yung walo? Nabantog na mga adto strip dito sa Panglao, Bohol. Diba? Ito sa plaza. O, diba? May mga upuan. Oh, pwede ulit ko na. Oo, kaligo na rin ka na. Open. Go ahead. Nauhaw na. Hindi na. Pili. What size, sir? Lagyan niyo sa sobrang sa picture niya. Ano?